Gidaro sa usa ka TPUJ ang mga motor nga naghunong sa usa ka intersection sa downtown area sa Dakbayan sa Subo. Makita sa video nga naghunong na ang mga sakyanan lakip na kining upat ka mga motorsiklo. Apan ang nagsunod nga PUJ midayon lang sa pagpadagan hinungdan nga nabanggaan niini ang mga gisundan nga motor. Ang uban nangapasok sa ilawom sa PUJ. Maayo gani kay wa ra maigo ang tiil sa usa ka driver kay iyang nalikay sa ligid. Dali usab nga nakaresponde ang ubang mga tao nga anaa sa dapit. Nahitabo kini pasado alas 3 sa hapon ni adtong August 11 sa Colon area sa Cebu City. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, gingong sa driver nga wala mo gana ang iyang brake. Hinungdan nga ni diretso kini sa pagdagan. Wala magrabihi ang mga nabanggaan ug nagkaseto ra sila sa driver sa PUJ. Apan girekomendar gihapon sa TEU nga pahamtangan og tukmang silot ang driver. Mag-amping ta sa to ang pag-drive. Kung ugali makatulog ta or kung nakainom gani mas mayo man gyud na dili lang gyud mo drive kung labaw na kung nakainom. Kung katulogon man gani dili lang gyud mo pa rin og drive kundi mo pahuway sa kadali no atong ipatigbabaw ang safety.